Ito mataga ng tubig atong baka mga kajoyboy niya. At tapos yung itagaan og bani saging. Ayan mga kajoyboy. Atong baka mga kajoyboy. Sa tagatong tubig paimnon atong palandungan. Ayan mga kajoyboy. Kaon na siya maayo na. Kainom siya tubig. Mabusog na siya ron. Kainom siya tubig, pahuway mo na siya. Ay, baka mga kajoyboy. Gutom siya mga kajoyboy. Yuho po siya maayo. Grabe inita dyan panahon karon. Pero sa mga kanimo ting uwan uwan sa banta ba mga malulian ng mga sagbot, mga kahoy, mga hayo po makainom ng tubig. Luoy kayo. Grabing init yun. Di mo gaya singot maayo gani oh. Inita yun.